Ang alamat sa akong panty nga suon. Maayong adlaw kanimo DJ Sam ug sa tanan nimong mga followers ug viewers. Unta, mabasa ni nimo kay duna pud ko'y i-share nga istorya nga kakaiba gyud ni DJ Sam. Dugay na ni nga panghitabo sa akong kinabuhi. Apan di gyud na ako makalimtan. Tawagan na lang day ko sa pangalang Darlene. 39 years old ko karon na DJ Sam. Ug sugda na ako nga akong istorya ni adtong 15 anyos pa lang ko. Kadtong panahon na DJ Sam, di pagyud uso ang social media. Apan uso na ang suon nga panty. Estudyante pa lang ko kaniadto nga time DJ Sam. Pagwa ni klase no, manglabag yun ko sa akong mga uniform ug mga personal nga mga gamit. Kauban ako nga akong mga childhood friends nga mga silingan rapod namo. Among panty gyud DJ Sam no kay same nga brand. Ug amo tong gibutngan